in Christ. Both heaven and earth, even in Him. Bisan pa diya kaniya. Verse 11, in whom also we have obtained the inheritance, being predestined according to the purpose of His worketh. Kung na nga gipredestined kaniya ba? Gipili kita niya, ikaw, padungyo ka sa langit. Bisag wa pa ka na tao, padungyo ka sa langit. O bulahan yun datong tao nga din. Wa pa gipanganak, pinili na siya sa Ginoo ni Isaiah. Muto ba mo anak? Sa wa pa mo gipanganak, karot tuhoy nga ikaw, sa wa pa gipanganak, nganong niya ni ka din o ako, sa wa pa mo gipanganak, nganong na mo makupastor? Nganong niya amang ko diri? Nganong magwawali man ko? Kay gipili ko sa Ginoo, to predestined for His calling, nga gitawag ko niya, napaduong ko sa langit. Dili nang iyong pumamatay ka, padulay ka sa langit. Ano, mingon ko, nganong di ko muwali sa patay. Kita ng pasto muwali na baka. Siguro, kung doon ay tayo pawalion ko, sigurado, yun mo nga. May bawagin mo sa tinood, di ta mo sugot anang unira, di ba? Gusto di mo anang vigil? May pawatan ng alagan, mo nang giingon nga, di mo magpabaksin kay mamatay. Magpabaksin mo kay mamatay. O, sad na. Mga lagad ta, mamatay. Di ta mga lagad, mamatay. Asa magta? Pangutan na si tatay. Wabita na ang Ginoo, nagtudlo, nag-anhit siya diri, ano paghatag og life. Manang giingon niya sa karaan patong unang panahon, choose life. Heaven and earth is sit o is a witness. Ingon pa, sa pulong ni Moses is a witness that God sit life and death. Life is blessing. Death is curse. But choose life that you may live. Ano mabuhi ta, ito piliuning life, naadri ang life. Ang life sa Ginoo nasa sanctuary, nasa simbahan. Di ta pwede nasa balay, kinara diri ang pulong sa Ginoo, diri ra gyud i-mention ang pulong sa Ginoo. Wala yang purpose ato nga kita predestined not to death, predestined to inheritance according to the purpose of His workit, kanang iyang gibuhat all things after the counsel of His own will. Gikonsilan ta sa will sa Ginoo, manong gitudloan ta mo sa will sa Ginoo. Mga kabubuton sa Ginoo nga kita nganong nag-after tayo ning Sunday, because this is the day of the Lord. Morning Sabbath made to man, not man to the Sabbath. Kaya didawat ta sa Ginoo, di mo niya to ang kinabuhi diya sa Ginoo. Sunday. Huwag lamang Saturday, wala Friday, sige lang, basta ang Ginoo, ang ilahang gikuan, total, di man ta pareha, pero ang Ginoo usa lang. O nang naigingon dito ni Apostol Pablo nga din, kung ang ilahang religion is like a gold, like kanang dagami, like kanang kahoy, masunog na sila, pero makadawat yapon na sila o ganti. Kung bagat pa ba, dili tinuod ang ilahang pagkarilo, pero ang ilang kasing-kasing is tinuod sa Ginoo, kay kabalo sila sa will of God. Muna usa kabutang, muna ang counsel nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Mamatod pa niya din sa verse 13, in whom ye also trusted after that ye heard the word of truth. Nga diin kamo, nagsalig na sa diya nakadungog mo sa pulong sa kamatuoran do nagi word of truth. If ye shall know the truth shall make you free. Dili na pwede nga words lang, words. Truth. Mo bitaw nang ingon pa sa Ecclesiastes chapter 10, siguro to verse 11, the preacher sought a acceptable word and the word of truth. Pangitao na niya, dili na kayo magsigilan ta og wali. Ang kasagaran wali ron ang Ginoo naglantaw, ang Ginoo nahigugma, ang Ginoo naluluya, ang Ginoo mutabang. Wa gyud niya gisulti sa unsang paagi, kinsa iyang tabangan, kinsa iyang gigugma. I love whom I love. Mo naggingon, whom I mercy, I give mercy unto them. Mo naggingon sa Ginoo. Ang problema diya kung ang tao kaluyan ba gyud sa Ginoo? Pero kung gikaluyan ka sa Ginoo, abi no ang purpose gyud sa Ginoo kita mabuhi forever. Everlasting life gud ang gihatag ni Jesus Christ. Diba? Should not perish but have everlasting life.
Yung mga matay ta may pawatan ng alagad. Munang mga bangawa na lang ng alagad kay mga matay ng Japon. Mga pastor, mga Kristohano, mga matay ng Japon may pawa kung mga alagad. Kung atong tanawon ang pulong sa Ginoo, this is life. Spiritual lang. Nga dili na physical, kaya naamatay physical life. Ang physical life na to is last. Unod ba? Unod. Kaibog sa unod. Sa gingon rin sa kalibutan, pride of life, lust of the flesh, lust of the eye, mga kaibog diri. Pero kung iyak ka na sa Ginoo, wala na ibog-ibog. Himaya-himaya na sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa 14, which is an earnest of our inheritance until the redemption of the purchase or possession unto the praise of His glory. Mo na iyang giingon, gipilit ta, gisultihan ta sa will of God through the counsel. Aron mahimot ang predestined kay iyang purpose nga ang tao padulong sa langit. Ma-predestined na dito. Nga namatod pa niya din sa verse 13. Hear the word of truth and the gospel of your salvation, in whom after that ye believe, ye will saved with that Holy Spirit of promise. Masilyuhan ka na gyud sa iyang gi-promise nato, inig-abot mo sa pabilin mo sa simbahan, kay diha kita sa simbahan. Wanang earnest of our inheritance mo ka na ang mainiton gayod nga kita makabaton taog inheritance until the redemption. Kaya wa pa may redemption sa diya ma-redeem na ta, kay gi-purchase man ta, makabaton tag posisyon nga matod pa niya da kanang ma-adapt na gyud ta. Ang Ephesians chapter 1 verse 5, having predestined us unto adoption of a children by Jesus Christ to Himself according to the good pleasure of His will. Muna ang purpose sa Ginoo is predestined for the adoption. Nga makaabot ka dito nga ma-adapt pa ka kay sa tinud lang bastardo kita. Watay amahan ba? Karon kung himuon na to si Jesus Christ atong amahan, or ang Ginoo ni Jesus Christ amahan, wherever, kung kinsa man na, whatever, Jesus Christ man na, the Holy Spirit man na, the Father man na, siya atong amahan, i-predestined niya dito sa adapt, i-adapt pagitan niya for the adoption. And Romans chapter 8 verse 23 mo na hinungdan na, and not only they but ourselves also, which have the first fruit of the Spirit, even we ourselves waiting for the adoption, to wit the redemption of our body. Mana magulat ta nga ma-redeem niya tong body, kay kinatong body is cannot enter into the kingdom of God. Iya gining ilisan, wala gitawag og adoption. Adunay changes na. Wala gagi kinahanglan nato kato akong giwalit tong miagi ninyo is about patience. Kung magulat ta, kinahanglan og pasensya ta, di ba? Pasensya lang gud mo. So may inyong angay pasensyahan ninyo nga ang Ginoo nag-supply man nato, di ba? Wa ba day mo tabangi sa Ginoo kanang magpasensya kanang wala lang, ngunit pait nga pasensya. Nya kay naaman ka, walang gingon pasensya, bahalag gamay na pabilin sa Ginoo, aslo nga din ang Ginoo nagtabang nimo, di ba? Pumita nang gingon sa Hebrews 13:5 man siguro to, 5:13. Be not covetous, ayaw mo pagpangibog, but be content what you have, for I will not leave you nor forsake you. Manay gingon sa Hebrew. Magkontento lang yun ta, pasalamat ta kay naa, di ba? Ma-promote pa ta. Kadugayan, ma-promote ta. Tanaw ako, na-promote ko. Sa unsang pagi na-promote. Basta na-promote ko sa Ginoo. Ang Ginoo, nagatag na ako kalinaw, kalipay. Di ko pareha, glory to God nga din, adunay tao nga din. Sige, paningkamot, hantod, wag yun makabot. At una naman ko itong una, batanon pa ko. Muna nga tanang nga giatag sa Ginoo nako, gikan sa akong panimalay, pamilya, apo, pwede na kong lipaya kay gipangayon ako sa Ginoo. Muna kapatong kong kalipay. Muna di ko magpabilin sa gawas at yung ko sa sulod sa Ginoo, sa balay ko sa Ginoo. Muna yang gingon redemption.
Ang Isaiah chapter 25, doon ay giingon man gud ni Isaiah chapter 25 verse 8 and 9. Atong una pa ni. He will swallow up that in victory. And the Lord God will wipe away thirst from of all peace. And the rebuke of these people shall take away from of all the earth, for the Lord hath spoken it. Sa verse 9, and it shall be said in the day, lo, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord, we have waited for him. He will be glad and rejoice in this salvation. Manigingon ni Isaiah, nga katong nagpaabot o kita nagpaabot, be glad and rejoice in his salvation. Paglipay mo anang kaluwasan kay ngano gi-predestined niya. Kay do na gyud time nga kaning kamatayon swallowed by victory. Kunya atong mga luha kahilan niya. Kuna nga ako nagtuko ninyo nga wa na mo'y dakong kagulanan. Kaya ang Ginoo dili man muhatag niya nga din nga ikaw magtuo kay naa man kay pulong. Kung ito na nag-pray ko, Lord, kung dili nimo patunayan ni nila, unsa o na lang. Kung ina say magampo ko, Lord, pakita ang imo hanggahom nga to nila. Pero dili na gusto sa Ginoo kay basi unya mutuo lang mo kunay gahom. Kung ito na ang pagtuo sa butang nga di makita, kung wa man nimo makita ang gahom sa Ginoo, pero as long ang pulong sa Ginoo nagsulti, wala gusto niya tuhuan nato. Wala pagtuo. Wala yang gingon dinhi. Wabot yun ang time swallow. I-swallowed yun ng ato ang immortal body. Mo naging sa 2 Corinthians chapter 5. No, mo na atong groan sa Ginoo, groaning nato ba nga paghangyo nato nga diin kita maklot ta ba masininaan ta og kanang life. Mo nang gingon sa 1 Corinthians chapter 15 sa verse 54 hangtod 58. Mo na yang gingon diri ha. Sa 1 Corinthians ingon pa niya din sa 54. So when this corruptible shall be put into corruption, and this mortal shall be put on in immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death swallowed up in victory. Muning gingon ni Isaiah nga kuan ni Apostol Pablo. Nga matod pa sa verse 35, O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Sa verse 56, the sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But sa verse 57, but thanks be to God which gave the victory through Jesus, our Lord Jesus Christ. Verse 58, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Kani, dili ni mawala itong hagot ha. Naghagot ta. Abot ang time, salamat ganita nga. Dili na isikyo itong pag-isikyo gado. Tinuod to. Naamang yun na isulat nga, giputol sa Ginoo ang righteousness. Kung kamu wakani dili because God. Tinuod yun ang pulong. Naagi pulong. Kanang mga nanghitabo din na ipulong. Akong gisulti ninyo, di ba? Ya karon kay kita gaatag chance, nag-pray mo yung kulot na gaay pamig chance, bisag little na lang ni. Sayang kayo, di ba? Magulat ta nga diin maswallowed up. Kani ato ang date kaning kaning corruptible. Nga kita ilisa na incorruptible. Aron ang victory of death, ang death wala na nay stink, wala nay kusog. Kabato na taog. Wanang giingon niya ang iyang gingon din niya. But thanks be to God, pagpasalamat gyud ta, ang pasalamat ta diya sa Ginoo nga naghatag kanato kadaogan of our Lord Jesus Christ. So unsa man tong buhaton, therefore my beloved brethren, be ye steadfast and movable, kanang magpabilin gayud mo nga malikon nga di matarog. Always magpadayon pag kita abounding in the work of the Lord. Kay ngano man wa gyud ta kabsi og pagtuo nga kini ato ang paghagok makawang.
di gyud ni makawang, di ba? Tuo ba mo? Makini ato ang mga pagpangalaga di ni makawang. Ingon pa niya din, always abounding in the work of the Lord. Kaya nga naman, sa Revelation chapter 2, verse 25 and 26, but that which ye have already hold fast, till I come, and he that overcometh and keepeth my words into the end, to him will I give power over the nation. O, mao na ang hatagan o kagahom, ha? Mga tao nga mughari dis kalibutan, mughari mo kita diri within 1,000 years. Dili man sa kalibutan dito na sa Mount Olive. Dali mga pila imong edad. Ako 62 na ko. Wala na ko apsa ng 62. Ang apong maapas kadtong 1,000 years. Dali mo ka ng 1,000 years. Usa na nakatiguang pero di naman ta matiguang kay nga naman may sama man ta sa manulunda. Muna yang giingon nga kita kuno nag already hold fast naman ta hangtod mubalik sa Ginoo. Muna kanang maka-overcome it and keep it works to the end, to him. Muna natagan niya power nga mo rule diri sa nasod. Mo bitaw ng how to know the work of God. Kabalo ba mo sa work of God? Abi mo sa tinoda, pangutana mo sa mga Kristiyan kung kabalo ba sila sa work of God. Ang work of God is mystery. Daan na wa pay balo, pero kita na ibalo man ta. Mo bitaw atong bulaton is to honor and glory. Mo ora gina predestined to eternal glory niya unsa man ato nga maka-glorify ta dito nga dili pa lang gani daan wag ito kabalo unsa pag-glorify ang Ginoo. Ko bitaw nang nagtuon ta aron mahimaya kay ngano man sa tinuod lang ang iyang purpose sa tao ngano iyang giluwas gilukat gitawag gi-predestined to his purpose is good pleasure kanang malipay siya ba unya kanang malipay siya mo nang gingon himaya mo na atong puso mo na lipaya ang Ginoo kumuanhi ka diri aron ikaw di maluya. Once galing ang muanik ka din, inagin ang Ginoo Lord, maghalad ko ni mo tungod sa imuhang kaayo sa ako. Wala, kung i-mention na ni mo kanunay, ang Ginoo gayod, makaingon siya nga ikaw gayod, nagtuo, matinud-anon. Kaya na nang hunang-naan ang pagkatawhanon, karon ang atuan ang naagyod ang Ginoo buhi. Muna yung gingon, how to know the work of God. Ato ni Isgutan, nga naman, Ecclesiastes chapter 8, verse 17, then I beheld all the work of God, that man cannot find out the work that is done under the sun. Ingon ni Solomon, ha? O gitanaw ko ang mga buhat sa Ginoo, nga ang tao dili na siya makakaplag sa bulaton sa Ginoo, dili ubos sa sun, wa siya kasabot. Wa kanang pagbuhat sa tao, wa na siya kasabot nganong gibuhat ang tao. Wa gina kay balo siya unsay bulaton niya ang mao nang giingon dito sa Ecclesiastes, drink, eat and play, for tomorrow you will die. Tanawa mo nang giingon, rejoice in your life. Mo nang giingon sa 12, nag-ingon na lang siya sa last chapter Ecclesiastes, but remember the Creator. Okay man na maglipay-lipay ta kay mo man ang taas nato diri. Kita gibuhat sa Ginoo aron maglipay-lipay ta, pero inumduman nato ang nagbuhat nato. Na ang iyang pagbuhat sa atua, wa nang tagibuhat nga diin kita magsaya-saya, maglipay-lipay, mag-inom, magkaon, magdula, yung matay. Gituyo na niya nga din gibuhat aron pag-glorify siya ngalan. Mo bitaw nang ningon si David, why hast thou mindful of me? What is man? Ngano naga hunahuna man ka sa tao? Mo nang ningon ni David, because man create anang little than an angel, and he crowned the glory and honor. Kikoronahan ta ba kanang kinaiya na to ba? Adonai crown and glory to honor God. Mo nang kinahanglan mo himaya kita. Mo nang worthy mo kanta ta worthy. You are worthy of glory. Ubato nato na kung worthy siya. Basig bakal lang na ato kanang una-una dito nganong worthy gyud siya. Because kay siya mato kauban karon. Hantod sa last, mo bitaw nang nga bisag pa ay mong katigo. Kita na ba mong tiguang nga pagbalik sa Ginoo magpabilin? Hino, wa pa mong balik ang Ginoo, mahitabo na sa tuwa. Kay mao na yang gingon even into the age of your kanang gitawag og life. Kauban ta mo, kauban ko ninyo. Mao na yang gingon. Mo bitaw nga din, wala daw nakita ni Solomon nga diin gisulti gayon sa
sa Ginoo ang iyang buluhaton. Gitago pa ni Ecclesiastes chapter 7 or chapter 3 verse 17. I said in my heart, God shall judge the righteous and the wicked, for there is a time, therefore every purpose and for every work. Matod pa niya, ang Ginoo daw kuno ingon pa ni Solomon, nag-ingon siya sa iyang kasing-kasing, ang Ginoo maghukom sa matarong ug sa mga daotan. Kay adunay time og matag purpose sa atong mga gibuhat, muna kanatong gibuhat, dunay time. Hukman ra na sa Ginoo, munang gingon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14, and the Lord will bring your work secret or kanang expose, kanang nigawas ba. Iyan ang i-bring nadto sa judgment. Mo bitaw na book of works, kay dito gisulat na imong gipangbuhat secret na dili. Munang gingon niya sa verse 1 chapter 3. Ecclesiastes verse 1. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Matagbutang dinhi dunay panahon, dunay purpose. Munang giingon ikaw gitagaan kag panahon. Kay ngano man, unsay purpose ana? Gitagaan kag panahon kining purpose nga din. Wala ning isipyo aron makadaig ug makasimba pa ta sa Ginoo. Bahala gamay ra gyud ta, di ba? Kapag mga panahon mga wala ta. Roma 8:28, mo na yung gingon. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Tanawa, gitawag ta kay dunay purpose ang Ginoo. Ang gitawag po niya katong naigugma niya. Muna ang tanan butang mahitabo nimo good na good together. Ay mo ng good. Ni ani ka diri kay gitawag ka niya, mana nagud tanan nimo gibuhat. All things work together for good, kanang nahitabo nimo, good na. Wa may kagulanan, wa tay kapahitan, wa tay kalisdanan. Wala ta tanan, puro ta gitagaan ta sa Ginoo posisyon na nato. Mana giingon nga all things work together for good to them that love the Lord, who are called according to His purpose. Ikaw gitawag yung ka sa purpose sa Ginoo. Kanang tanan nga gihatag sa imo, kanang butang nga imong gibuhat na imo nang good because you love God. Problema kung wa ka nahigugma sa Ginoo. Wala kay gitawag man gyud ka, ang purpose gyud sa Ginoo mao na buhaton niya mga maayo diha sa tuwa. Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the truth that I think toward you, said the Lord. Mo niyang giingon sa Ginoo, ha? Ako na ibaw sa akong nahuna para kanimo. Nag-ingon ang Ginoo. Thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Mo niya. Aron paghatag sa ubang Bible, and give you a future and a hope dito, pero kini diri sa King James, unexpected end. Kaya wa mo mahibaw sa inyo ang katapusan. Siya naghatag ana dili nahibaw siya sa iyong una ba nga ang imong katapusan tagaan ug maayo. Kaya wa siya nagtank nga din kita madaot matud pa niya not of evil, thought of peace nga sa imong katapusan ang imong end nga wala ka nag-expect makabaton kag peace. Mo nang nangalagat ta aron makabaton kag peace ha. Manang ni ata diri kay ngano man dunay great tribulation asa man ta na bi rapture lang atong saligan. Ano iyang giingon? Ang iyang purpose nga gitawag ta aron ang atong end, ang iyang hunahuna sa tuwa makabaton tag peace. Mutana ka asa maka. O mo na kung giingon ninyo kay mo ni giingon sa Ginoo makabaton na gitag peace. Sugod na gani atong peace karon, di ba? Nana ba mo'y kalina? Siyempre, wa ba tayo kalina nga wala naman tayo dakong problema. Wa man ta na ospital, wala man ta na unsa, wala samot nagwala na ta. Na tayo heal. Mao ganay giingon niya ni Kristo dili lang kay siya nagwali about kingdom kun dili gipang-ayo niya mga tao. Naagay giingon ni Isaiah, by His wound we are healed. Anong naapamangyapon sa ospital? Christian man ta. Mabiday ta na ayo. Ikaduha niyang giani ni Jesus Christ, dili lang kay nag-preach to the gospel of God, kundi to heal. We are healed. Sa iyang mga wound, pamunalan siya diya, nangaayo ta ato, muna ang tanang Kristohanon.
walay dakong kasakitan. Kalituraw lang, okay, pero mawala ra na. Salig lang sa Ginoo, di ba? Kung ito anong papangayoon ta sa Ginoo, aron ka na tanang pangayo nato, all these things shall be added unto you. And whatsoever ye shall ask, it shall be given unto you. Munang gingon sa John 15:7, abide in God and abide my word in you, what you will, it shall be done. Ako sa tinuod lang ng uldo, gihapit ko gikalentura karon, glory to God. Wala man. Abi gani ko, ngayon ko Lord, maligo ko Lord, basig takigal ko. Ano nga, gisgot ko nga, kinahanglan ta og kuhan sa kong partner ba nga, mo sa tawag na, cold and heater, hot and cold ba. O di na kinahanglan, pagsulod na ko dito, mahinuon ko. Although init ka kong lawas, kay mga lagi ito, mana nga, ang Ginoo, wala gyapon kunya pasagdi. Okay, kabalog yung ko kung hawat maligo ko. Kaya nga naman, ang purpose ng Ginoo sa ko is magwalig yung ko ninyo. Wala yung gingon din sa 27, for the Lord of hosts hath a purpose, and who shall disannul it? And his hand is stretched out, and who shall turn it back? Ang purpose yun sa Ginoo, ang iyang kamot gito'y iod ba? Sa mga tao, gitawag, uy, kita to niyang gitawag. Kita gitawag ta sa Ginoo, ang stretched out hands niya nga mo nang naasa tuwa, gikaputan niya, gikapot ba mo? Tinuod na gikaputan niya. Si Solomon nagingon sa Proverbs chapter 24 verse 33. Proverbs chapter 1 verse 24 to 33. Nakabasa na mo ana, di ba? But ye have said not on my counsel. Wala ninyo ibutangi ang akong counsel. O wala mo nagpakabana sa akong counsel. Muna iyang gingon, imbis gi-street out na sa Ginoo, ang kamot, unsa may naitabo, basig mo ni nahitabo nato. Ato ni basaho na. Proverbs chapter 1 verse 24. Hantod sa 1:33. Because I have called and ye refused, I have stretched out my hand, and no man regarded. But ye have sit at not of my counsel, and would none of my reproof. Tanawa, gituyo na lang ang purpose sa Ginoo, nagtuyo siya sa iyang kamot, ha? Unya, ang sa mayang gibuhat sa mga tao daw kuno, nag-refuse. Wala nag-regard sa kamot sa Ginoo nga gituyod niya. But ye have sit at not of my counsel, wala siya na kanang tamod sa mga ambag sa Ginoo. Unya, wala gyud siya would none of my reproof kanang pagbadlong. Sa gingon sa 26, I also will laugh at your calamity. I will mock when your fears cometh. When your fears cometh as desolation, and your destruction cometh as a whirlwind. When distress and anguish cometh upon you, then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. For that day hate knowledge, and did not choose the fear of the Lord. They would none of my counsel, and despise all my reproof. Therefore shall they eat of the fruit of their own way, and be filled with their own device. For the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. Sa 33, but also hearkeneth unto me, shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Tanawa, mahilom siya. Di siya mahadlok sa mga dautan. Nga naman, kung maminaw mo sa kanang gitawag og pulong sa Ginoo, but whose hearkeneth unto me shall dwell safely. O safely. Anang safety kayo ta pagkapuan, maminaw ganin mo sa atong mga gitun-an karon nga ang Ginoo dunay purpose sa gingo sa purpose sa Ginoo nga kita maprediste maubti nato pagimaya sa Ginoo. Mo na yung gingon diri sa tuwa. But is it nya unsay gingon sa tao, wala nagregards, wala nagsit sa counsel sa Ginoo. Sa may yang gingon, pag moabot ganin ninyong kalisdanan, katawa ang Ginoo. Mo na nga mga tao nga di nagkalisod na, ya sampit sa Ginoo, nagkatawa ang Ginoo. Mo nang ningon siya, there is no remedy pohon. Once nga ito, may Koreana,
ang Proverbs, matod pa niya sa chapter 20 verse 18, every purpose is established by counsel. Dili ka ma-establish, sir. Although ningon ang purpose will be established. Without faith, ingon pa sa Isaiah, without belief, we will not establish. Kung dili ta mo tuo. Muna nga, ang every purpose is established by counsel. Kanang purpose sa Ginoo, ma-establishan na sa imo, pinaagi sa counsel. Kung naay counsel, mo nang gingon bulahan ka to, nagalakaw dili sa tambag sa mga dakutan. Hindi ni ka tong tambag sa mga maayo. Mga bitara ako mingon ninyo, kining akong gisulti ninyo, this is the counsel of God, the will of God, of His counsel ba. Muna akong gitudlo sa inyo, kanang will sa Ginoo, ang will sa Ginoo, kanang wani kita dili kay ang adlaw sa Ginoo mo gid ni. Ayaw gyud absent mo. Once nga mo absent sama ra gyud na kanang mundag kag kaon mo kadayon. O bitaw na nga bantayan, pangayoon yun nato sa Ginoo nga diin ang Ginoo maghahatag kada tong kusog para kanit diri. Mo na nga awito nato nang giingon nga my strength is in you, Lord. My hope is in you. Dili na inyo iya ba? In you. Mo nang iyang gingon nga din kining ato ang kusog para nang sa Ginoo kining last na to little space of grace and a little revival, an extension of mercy para ni sa Ginoo aron himayaon gyud nato ang Ginoo nganindot kang tanan. Atong awit na ng usang kawit bilang pagpasalamat kay Maya.